Dili lamang Pilipinas apan tibuok kalibutan adunay nabating kahadlo karon sa hulga nga dala sa coronavirus disease kun COVID-19. Kasagaran kanato naglaom nga masulbad nga kini sa siyensya apan nadunaw sa buban nga gisalig ang tanan ngadto sa kahitasan aron sulbaron kining tanan nga nagapanghitabo. Sa usa ka mensahe ni Pope Francis ngadto sa katawhan, giingon niini nga sama sa mga disipulo sa gospel kita man usab na corner sa wala damhang nga krisis nga daw sama sa distroso nga hatod sa makasug nga bagyo, di nakita nato ang atong mga kaugalingon nga gibati og tumang kahadlok, di nawala kini sa atong lig-on nga pagtuo. Apan ang dakong pangutana, unsaon ba nato nga dili malamoy sa kahadlok bunga ni pandemic ang atong pagtuo ilabi na nga dili nato makita ang atong kaaway. Nahinabi sa DXDC Davao si Father Rocco Rebito sa Society of Mary Marist Fathers and Brothers. Kinsa nagkanayon nga aron masabtan ang enkwentro tali sa faith versus fear, gikinahanglan usa natong sabton kung unsa ba gayud ang atong pagtuo o kung realistic o unrealistic ba ang atong ginabati nga kahadlok. Our faith is our antidote to our fear. Ang atong pagtuo, ang atong tambal, sa atong kahadlok. No? When we go back to our core, to our reality, nga sa kinabuhi natin mga kahadlok, apan di nato kalimtan ang Ginoo nang hatag sa atong pagtuo na siya nag-always na ingon sa tuwa nga do not be afraid, I am with you until the end of time. No? Na ang Ginoo always nag-uban sa tuwa. Kung maghisgot sa pagtuo, kini ang pagkamalig-on o pagkabaskog sa atong pagtuo sa tawo, pagkamatinud-anon of faithfulness, sama sa kanunay nga pagkamatinud-anon sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan nga iyang hinigugma o ang response sa katawhan sa pagkamatinud-anon sa atong Ginoo. When we talk about faith, pagtuo nato, it's a gift from God. This is not a human understanding, it's not a human business, it's not a human affair, but it's always God's affair to human purpose, to us, humanity, and faith. Dugang ni Father Rocco nga dili angay kahadlukan ang kamatayon sanglit necessary kini kanato aron atong ma-experience ang life eternal nga mao ang saad sa Ginoo nganhi kanato. Death is a prerequisite to life eternity. So kung manatubag sa bot, fear is no longer scary, faith is no longer ugly, but it becomes a beautiful experience of God into our life. Ning pandemic nga nangharo sa kalibutan karon, duha ka butang ang naamguhan ni Father Rocco. Una, usa kini katataw nga pahinumdom nga vulnerable gayud kita nga kinahanglan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug ikaduha, sutao nato kung mahinungdanon pa ba ang atong relasyon diha sa atong isig katawo ug ang mga butang nga atong giprosige sa matag adlaw. Mga kasama, usa sa angay natong buhaton ni ining krisis karon mao ang pagtubo diha sa Ginoo sa pagsabot sa mga kasinatian ug sa focus diin kung kita motubo diha kaniya, motubo usab ang atong pagtuo ug ang pagkabalaka pildiho na niini ug hingpit ng mawagtang sa tagsa-tagsa nato ka mga dughan. Alang sa DXDC London Special, Radio Man J sa Namisola, Tatak Aramen!